Mayong gabi mga kaigsuunan sa ngalan sa atong simbahan, ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, ang Iglesia Katolika Romana. Mayong gabi o mayong gabi usab sa mga tanan nga mga matuoong Katoliko ug mga matawag ta nga mga dili Katoliko atong gipangumusta ug mayong gabi kaninyong tanan. Muna nga karon mga orasa ato kaning pagatukion kaning matawag nga gidili nga pagkaon. Kay ang uban nga pundok ani mga kaigsunan ang kaning matawag ta nga kalanon nga gidili ila kaning gisunod-sunod hantod karong mga panahona. Matawag kaning sa grupo sa Seventh Day Adventist o matawag tag nga grupo ni Ellen G. White. Napay daghan, dili lang kana sila nga grupo, daghan pa kayo ang mga grupo nga kanang magtawag tag nga gidili ang pagkaon kaning matawag ta nga baboy. Kay matud pa nila naa kuno sa balaang kasulatan labi na diha sa Leviticus. Gidili kuno ang pagkaon o kanang baboy. Mao na ilang gi pahimug-atan kay litra por litra diha mga kaigsunan mabasa kuno ang kaning matawag ta nga baboy. Ato ni pagatukion karong gabi una. Dayon ato pong gi pangayuan og maayong katahuran ang atong mga kaubanan labi na ni Brad Tata Rosal. Atong gi tawag sila nga maayong gabi sa tibok imong panimalay. Labi na sa imong kapikas kinabuhi kang Brad Wendell Talibong ang atong advisor. Kang atong advisor nga kanang matawag ta nga nag padayon sa pagpanudlo. Ang Brad Arnold Ramoso atong timbaya og mayong gabi nimo dia bro.
sa tanan nga mga kaparian atong kaobispohan atong gitimbaya kang Monsignor Martin Sarmiento Muar. Mayong gabi nimo diha Monsignor, mayong kagabhion kanimo labi na sa imong makaubanan nga mga kaparian. Atong tukion karon orasa mga kaigsunan kaning mahitungod aning kalanon nga gidili. Subay sa atong lagda sa pagpanudlo sa Santa Iglesia. No, usama diay ang pagpanudlo sa Santa Iglesia. Ang Santa Iglesia nagtudlo nga ang tanang butang nga gibuhat sa Dios maayo. Maayo ang tanang gibuhat sa Dios ng mga butang. Maayo kanang gibuhat sa Dios ang tanan angay nga dawaton. Uban ang pagpasalamat ug walay isalikway bisan unsa. Kaya ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo maoy makapabalaan niini. Pulong sa Dios ug mga pag-ampo mga kaigsunan. Ato kanang mabasa diya sa bagong tugon sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 4 ngadto sa 5. No. Na diya mabasa nato. Apan diya sa daang tugon dunay pipila ka makalanon nga gidili sa Dios ug giisip nga mahugaw alang sa iyang katawan. Kini nga disiplina gihimo sa Dios aron una sa pagpalahi sa iyang katawan gikan sa ubang nasod nga naglibot kanila. Pagpalahi di ay mga kaigsunan. Ikaduha, pagtulunan sa pagputli sa kaugalingon. Diya sa bagong tugon gipahunong na ni Kristo ang balaod mahitungod sa mga gidili nga kalanon. Aron pagpaghimugat sa tinuod nga makapahugaw sa tawo nga mao ang sala. Ang tinuod ay makapahugaw sa tawo mga kaigsunan, mao di ang sala. Dili ang pagkaon. Bueno, diya sa daang tugon gihisgutan man nga gidili ang pagkaon. Pero dunay kanang mga reglamento mga kaigsunan nga kanang gidili ang pagkaon, gumikan kay duna sila'y kanang mga gihimo nga mga ritual. Oh, ritual mga kaigsunan nga gihimo. Usapod mga kaigsunan ang atong gikuan nga gidili ang pagkaon gumikan kay kanang matawag ta nga gidili ang pagkaon sa mga kanang dunay mga dugo. Oh, pero dili kita mo'y gi pasidan-an ni anak mga kaigsunan. Sa unang panahon wala pa man. Dugay pa kayo ang niabot ang mga Kristiyano. Muna atong gituki karong gabi na. Nya doon na sila gipanggamit diri nga mga teksto o kanang mga ipanggamit nga pagsupak diya sa Biblia ang pagkaong dugo tungod kay kini tinubdan sa kinabuhi. Oh. Gidili ang pagkaong dugo tungod kay kini ang tinubdan sa kinabuhi. Mo ni lang ipanggamit. Makakaon kamo sa tanang mananap sa lunhang mga tanom kay gitugutan ko kini kaninyo aron mahimong pagkaon ninyo. Usa lamang kabutang ang kinahanglan dili ninyo kanon ug kini mao ang karne nga may dugo pa kay kinabuhi anaa sa dugo. Mo nay giisgutan sa daang tugon ni Genesis kapitulo 9 bersikulo 3 ngadto sa 4. Adunay talaan sa mga kalanon nga gidili apan ayaw kamo ninyo kana ang kamilyo o ang libre kinahanglan nga isipon nga hugaw kining mga manapa. Ang baboy, gisgutan na ang baboy mga kaigsunan. Gisgutan na diri ang baboy. Bisan tuod kun pikas ang kuko niini dili man kini muusak. Busa hugaw kini alang kaninyo. Apan bisan unsa nga anaa nga sa kadagatan ug sa mga suba ug sa katubigan nga walay mga kapay ug mga himbis dili angay kanon. Leviticus 11:1 ngadto sa 31. Munay giingon diha nga gidili gyud ang pagkaon sa mga dunay mga dugo labi na ang katong gisgutan nga baboy. Muna. Pero dinhi sa atong gisgutan mga kaigsunan. Kung diri ta magbase sa daang tugo sa bagong tugo na, wala gipahunong na ni Kristo ang mahitungod aning bahin sa mga pagkaon. Gani diha mabasa nato sa unang Korinto 10:25. Ato mabasa diri. Ato ning ipakita mga kaigsunan nga duna tay kaning gibasihan diri. Wala ta kanang giingon nga ga istoryalan diri ug wala tay matawag tag kanang gi tan-aw. Diri sa unang Korinto 10:25 gisgutan man diri nga makakaon na kamo. Makapalit kamo og mga pagkaon nga didto sa merkado.
og kaon kamo sa tanang karne. Oh, gisgutan diri atong atong subayon mga kaigsunan. Atong gisubay diri nga kaning gisgutan. Gis 25. Makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Yaman naman yung kiksunat. Kaya sa bagong tugon, gisgutan ni San Pablo nga makahimo na kamo pagkaon og karne nga gibaligya dito sa merkado. Sa to pa, kung atong bot subayon nga makaon na. Nga butang na ng baboy. O maagka ng baboy, ipakaon naman po na siya, mga kiksunan. Kay karne mo na siya. Dili po na literal kitkiton mong baboy, imo sa nang lutoon, imo limpyuhan. Dili mo kitkiton dito ang baboy. Kay mo ba na yung mga, dili ko na ipakaon ng baboy. Natural, di ka na makaon ng baboy buhi. Imong kitkiton. Likado ka na. Munang lutood yun na sa mga kiksunan. Dayon padayon ta. Agig tubag na to sa ilahan kanang matawag ta nga akusar nga mga kanang gidili kuno nga pagkaon. Ang agi na tubag dili absoluto nga gidili gyud sa Dios ang pagkaon ug dugo. Ug sanglit ang dugo niini wala man dad-a sulod sa sanktuaryo. Inyo unta kining gikaon didto sa sanktuaryo sumala sa kong sugo. Inyo unta. Mo na gingon dia inyo untang gikaon. Pero amang gyud nila kana kay gumikan lagi kuno nga makasala kuno sila mga kaigsunan. Pero dire sa Leviticus 10 bersikulo 18 giingon dire og sanglit ang dugo niini wala man dad-a sulod sa sanktuaryo inyo unta kining gikaon. Inyo untang gikaon. Manay giingon dire. Pero dili gyapon kuno sila mukaon kay hugaw ko ng dugo. Inyo sa nang yun og atong bot sabton mga kaigsunan. Lutoon, hugasan ang karne aron makaon. Kay matud pa ni Ginoong Kristo diri sa bagong tugon, gipahunong na ni Kristo ang balaod mahitungod sa mga gidili nga kalanon aron makapahimuga sa tinuod nga makapahugaw sa tao nga mao ang sala. Ang tinuod nga makapahugaw sa tao mao gyud ang sala. Unsa man ang di ka mukaon karon sa mga gidili. Dayon lahi man pud ang imong mga binuhatan. Moingon ka di ka mukaon ani mao na. Kanang gidili sa gyud mabasa sa litra por litra sa balaang kasulatan. Nya karon sukwahi pud sa imong binuhatan. Unsaon man na nato? Lisod kayo. Lisod kayo. Mo nang gingon ang Ginoo nga way labot ang pagkaon kay ang kaluwasan mo gipangita ang imong mga binuhatan. Mo nay atong importante mga kaigsunan. Ang binuhatan nato. Sama man gidili kuno ka di kuno ka mukaon. Bueno kung duna kay balatian matawag ta kanang duna ka na gihambin, duna kay maintenance nga tambal, nya ang doktor moingon na nimo nga ayaw nagkaon na brad. Dayon dili lagi ka mukaon. Pero mahitungod sa kanang mahitungod sa dingi panudlo diri sa balaang kasulatan, wala man putay labot ana mga kaigsunan kay unang-una ang mga udjin sa atong ginawa ng mga panahona ang mga Israelitas man. Kita mga Kristiyano, kung sa pamantatui ganito nga din sa kalibut. Din sa Pilipinas. Kalibutan, butang tagya na. Muna nga atong gisgutan karon ang kaning bahin sa pagkaon. Dire sumala pa sa Marcos 7:18. Ang musulod sa baba dili makahugaw. Ang mugawars sa iyang maoy makahugaw. Dire sa balaang kasulatan. Mo na atong gisgutan. Nga unsa mo na ang musulod sa baba dili gyud na sa makaw kay gagawa sa mga kaigsunan. Mora man ay ilabay ra magyapon na siya. Mo nay makapahugaw kanang imong mga binuhatan nga dili maayo. Bahay na ng pagkaon wala na siya, dili na siya maayo. Ato nang di makakaon tatanan. Sumala ni San Pablo diri sa unang Korinto 10:25 diri sa balaang kasulatan, makahimo na kamo pagkaon sa tanan nga karne nga gibaligya dito sa merkado. Makahimo na kitag pagkaon mga kaigsunan. Mo na importante nga mukaon ta og karne labi na dunay mga daghang okasyon. Dayon. Ilang gamiton kaning Leviticus 11 bersikulo 22 ngadto sa 23
nga na dunay gidili dire. Dili gidili dire nga mga pagkaon. Dili lang ang baboy mga kaigsunan. Dili lang ang baboy mo'y gidili nga pagkaon. Daghan pa kung magisgot ta. Pero nga nung nakapokus man sila sa baboy mga kaigsunan. Nakapokus sila sa baboy gumikan kay sa ilang una siguro mas lami gud siguro ang pagkaon sa kaning karneng baboy. Pero mingo gag dunay gidili daghan. Dili lang kay ang baboy atong basahon diri. Agila, banog, uwak, pungaw, lapay, itik, tuko, ibid ug taluto. Namabanday daghan diri mga kaigsunan. Naa daghan diri nga kanang gidili nga pagkaon. Pero sila nakapokus lang gyud sila sa anang baboy. Kung moingon po dire sila sa Leviticus, naaman po si Leviticus mga kaigsunan. Naaman po dire gisgutan. Leviticus 11 bersikulo 22 ngadto sa 23 nga mahimo ninyong kanon. Dulon, timos ug apan-apan. Muglikay sila ning baboy, pero natugpanon sila sa dulon, timos ug apan-apan. Kay ipakaon man na sila, ipakaon man ni. Sumala dire sa Leviticus 11:22 ngadto sa 23. Atong basahon na para klaro. Atong basahon dire, Leviticus 11:22 ngadto sa 23. Atong basahon para sa malamdagan. 22 ngadto sa 23. Dira. Makaon ninyo kining musunod ang tanang klase sa dulon, timos ug apan-apan. Apan ang ubang gagmayng mananap. Ug may upat ka tiil hugaw alang kanyo. Makakaon kamo sa dulon. Og tanang klase sa dulon. Mo ni og timos. Naunsa mo ni? Ipakaon ni sumala diri sa balaang kasulatan mga kaigsunan. Dulon og timos. Ipakaon. Naglikay sila sa kaning karni nga baboy, nitugpa sila ning dulon og timos ug apan-apan. Munay klase mga kaigsunan. Pero sumala sa atong gisubay nga balaang kasulatan, mo lagi ning giingon ni sa atong Ginoo nga diya sa bagong tugon gipahunong na ni Kristo ang balaod mahitungod sa mga gidili nga kalanon aron pagpahimugat sa tinuod nga makahugaw sa tawo nga mauan sala. Kung nagpakasala ka mga kaigsunan, useless mo lang gyapon ang kanimong gidili sa pagkaon. Nya nagpatuyang ka sa pagpakasala. Naani mo tanan ang mga binuhatan nga dili angay nga buhaton nimo. Ang katong gidili sa balaang kasulatan nga mga tulubanon. Nya karon nagpatuyang ka sa imong pagpakasala. Nya unsaon man lang nato ang mga kaigsunan. Mo nang ingon ang Ginoo nga mahitungod sa pagkaon wala ka na siya bili. Kaya ang tinuod nga makapahugaw sa tao mao gyud ang sala. Nya sumala pud ni San Pablo gisgutan niya diri makahimo kamo pagkaon bisan unsa nga karne nga gibaligya diha sa merkado. Sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Busa kung mukaon kamo uminom kamo magbuhat sa bisan unsa. Buhata ang tanan nga mapasidunggan ang Dios. Matod pa ni San Pablo nga pwede na deta mukaon. Tanan nga karne nga gibaligya dito sa merkado. Dito sa merkado. Nga matod pa pwede na. Pwede na mukaon. Pero dire po sa daang tugon mga kaigsunan, doon na pwede. Doon na tayo mabasa dire nga sa unang Makabiyo Kapitulo 1 bersikulo 49 ngadto sa 50, doon ay litra pud litra gyud mabasa mga kaigsunan nga ipakaon ang baboy. Dugay naman eh. Dugay na ni siya sa daang tugon. Ipakaon yun ang mga kaigsunan. Muna nga kita mga matuong Katoliko kanang uban bitaw nga kanang magsaka-saka sa kabalayan nga maingon sila labi na kanang mga kasagaran mga batanon mag Bible study ta brad, sister mag Bible study ta. Maghisgot din sila aning bahin sa mga pagkaon labi na kanang pundok sa mga matawag ta sa grupo ni Ellen G. White. Maghisgot din sila anag mga
bahin sa mga pagkaon. Dayon atong tiwason ni pag pamahayag mga kaigsunan, ang mga linangkob nga kanang atong pagaisgutan. Ang nihitabo sa panahon sa mga apostoles mao ang anaa pa sila sa pagbiya sa ilang tinuhuan nga Judaismo ngadto sa tinuhuan sa Kristyanismo. Busa dili katingad-an nga sa kasinugdanan dunay mga balaod nga tinuhuan Judaismo ang ilang gihapon nga gipatuman. Aron ang mga dili Hudiyo mabugatan sa pagtuman ini nga mga balaod. Ang mga apostoles uban sa mga kadagkuan dito sa Jerusalem nagkauyon nga dili tanan ang gibansay sa Hudiyo nga ila usab ipatuman sa mga dili Hudiyo, kundili sa pipila lamang ka mga tulumanon. Si Santiago may pahayag, ang akong hunahuna mao ang dili nato sabukon ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. Hinunua ato silang sulatan na dili sila mangaon sa mahugaw nga mga kalanon tungod kay kini gihalad man ngadto sa mga Dios-Dios. Mao diay nga dili ipakaon kay gihalad sa mga Dios-Dios. Mao gihalad sa mga Dios-Dios mga kaigsunan. O nga dili sila mangaon sa bisan unsang mananap nga gituo og sa bisan unsang dugo. Apan paglabay sa mga panahon ilang gitudlo sa kausaban sa nga gitudlo sa Dios. Si San Pablo nagsulat, ang mukaon bisag unsa dili angay maghukom sa tawo nga utanon ray kanon. Ug ang tawo usab nga utanon ray kanon dili angay maghukom sa tawo nga mukaon bisag unsa kay gidawat na siya sa Dios. Wala dili ta maghinukmanay. Matud pa dinhi sa balaang kasulatan nga dili ang nagkatong nagkaon og karne dili hukman sa nagkaon og utan. Ang katong nagkaon og utan dili pud angay hukman sa nagkaon og karne. Mo nay gipasabot dinhi mga kaigsunan. Angay gyud nga nato nga mapasalamaton kitag dako nga naa tukod sa atong Ginoo dayon kung unsay atong nakatunan labi na do na tay mga Bible study nga ipaygayon matag Biyernes diha sa tinago sa St. Vincent de Paul nga nagpadayon na siya mga kaigsunan. Wala na siya kanang ingon nga do na kay bayronon ga kanang matawag lang na siya nga maminaw lang ka dito, magdala ka notebook, ilista nimo dito, i-take note kung unsay gipangisgutan aron makadepensya kita kung dunay mga laing pundok nga mag-atake sa atong simbahan. Muna nga mapadayonon kita, mapasalamaton kita sa atong mga kadagkuan sa atong simbahan na sila walay puas, walay kanang hunong sa pagpanudlo nga kung unsay atong makatunan. Importante gyud na natong mga isip mga matuhong mga Katoliko nga kita magsunod kung unsay gidili ug unsa poy gitugot sa atong Ginoo. Atong makanunayon kita nga pagsabwag sa kamatuoran mga kaigsunan. Ang hutlong sa Catholic Faith Defender kanang gapadayon gyud na siya mga kaigsunan labi na sa atong mga advisor, Brad Tata Rosal, Brad Arnold Ramoso, Brad Wendell Talibong sa pagpanudlo. Gikan sa balaang kasulatan. Sa atong mga gusto nga maminaw, kung gusto mo mangutana sa mga pagtulunan. Importante kayo kaya na mga kaigsunan. Dayon atong i-acknowledge break ang mga nagsudong karon sa atong tulumanon si Brad Alfonso Mer, mao ba ni siya si Brad Alfonso Mer man ni siya no? O si ako maning parente si Ria Basmayor. Pero lagi may personal gamit ani. Dayon atong kuanon ha. Si Sandy Barbasina Basmayor, mayong pagtan-aw nimo diha. Dayon si Main Histia Ikya. Si Sia Braco Villanueva. Mayong pagtanaw ninyo mga kaigsunan nga nakita karon gapahim kuan sa atong tulumanon ga tuki bahin na ning kalanon nga gidili. Si Brad Bon. Brad Bon diya sa San Antonio. Mayong paglantaw nimo diha bro. Importante nga naa gyud ta kanunay
Diyan man ni atong gisgutan pre, bahin aning kalanon nga gidili nga unsa gi angay nga buhaton. Amo na akong gisgutan ganiha nga unsa man nata magsunod-sunod ta nang giingon diha sa labi na ang kusog kay mutuki ani kaning grupo sa badista. Gatuki sila ning bahin gyud sa pagkaon. Bueno, ang kanang pagkaon labi na duna kay mo lagi akong gibalik-balik nga duna kay gibati sa imong panglawas kanang mingon tag high blood ka di gyud ka puggan gyud ka pagkaon sa doktor ana. Mo na nga nakatabang bulo siya dako. Pero og isgutanan nato nga bahin sa kanang wala kay gibati, wala kay gihambin ng mga dunay si imong lawas, wala ka gamintin bahin sa mga kaning pagkaon nga gidili. Pwede. Kaon ka diya. Kay matud pa ni San Pablo sa iyahang gisulat dinhi sa unang Korinto 10:25, mahimo na kamo pagkaon sa tanang karne nga gibaligya dito sa merkado. Importante gyud nato mga kaigsunan. Ay ikaw pre unsa may mo ikapaambit? Ha? Ako ra. No. Ato na laning kuanon pre no. Importante gyud. Dayon sa tanan nga mga kaigsunon nato nga anaa sa inyong tagtagsa ka panimalay maayong hapon o maayong gabi na kay importante sa kagabion na nata relax na ta sa ato ang panimalay, nagpadayon ta sa pagpaminaw sa unsay angay nato nga makatunan sa balaang kasulatan. Importante na. Ato ding gitimbaya si Brad Danny Tumaraw nga siya mo'y chapter president sa hutong sa Catholic Faith Defender sa Osamis chapter. May gabi ni mo dia bro. Dayon katong kanang matawag ta nga advisor o sa mga advisor to nagisgutan sa Vice President si Brad Carlos o si Brad Bert Murillo, Carlos Acapulco, Brad Bert Murillo. Maing gabi nyo dia bro. Unsa may atong makuan karong gabi na. Munang gahisgot kita bahin ining pagkaon kay kun moingon sila nga gidili ang pagkaon hantod karon pero do naman pwede ingon si San Pablo nga panang ipakaon na ang tanang karne nga gibaligya dito sa merkado. Ni San Pablo mismo usa ka santos, usa ka tinun-an sa atong Ginoo. Usapod ang atong Ginoo gahisgot diha sa bagong tugon sa balaang kasulatan. No, balaang kasulatan nga ang pagkaon sa mga kalanon nga dili ka na siya makahugaw. Ang tinod nga makahugaw kaning pagpakasala nato mga kaigsunan. Kanang pagpakasala usa gyud na kaangay natong bantayan. Mo bitaw nang giingon diha nga nakasala ang tao sa hunahuna, sa pulong, sa pulong, sa hunahuna, ug sa buhat. Sa mo lang hunahuna, wala makasala naman ka na mga kaigsunan. Nga makahunahuna kag dautan. Kung nakahunahuna kag maayo, nga angay po di kalipay sa atong Ginoo, atong buhaton. Kung naghunahuna po kag dautan, dako ka ng sala. Labi nagdako kay kadaot ng mahimo. Muna angay natong bantayan mga kaigsunan. Muna nga karon gabiho na atong gisgutan bahin sa ding pagkaon. Muna nga sa sumala sa balang kasulatan wala na. Pwede na kita mukaon sa bisag unsa nga karne nga gibaligya dito sa merkado. Dito sa merkado may giingon ri dito ta sa palit sa merkado kay di ta mo palit sa dili kanang kumingon sila litra por litra. Litra por litra. Dito gibaligya sa merkado mga kaigsunan. Mabasa gyud na diha si San Pablo mismo namulong. Muna nga og bahin sa kaluwasan mao gyapon ang atong pagahisgutan. Ang kaluwasan wala nagkuha na sa kanang pagkaon. Kaya dito sa pagpangluwas na wala naman nagabase kung unsay imong giikuan kaon din sa kalibutan. Importante ang imuhang binuhatan mga kaigsunan. Mao na pinakadako nga importante sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Nga dinhi sa buhat 15 bersikulo 29 ang gidili di ay katong gihalad sa mga Dios-Dios. Katong gihalad sa mga Dios-Dios mo to'y gidili nga pagkaon. Kay katong mga pagano sa unang panahon, hilig to sila kanang mga halad-halad. Mabitaw na nga na kuan ra bagyapon na karon nato nga magalad-halad ta. Pero usa pa ang
simbahan, ang atong simbahan wala gyud na siya gatugot niya ng mga ingon ana nga mga labi na kanang totoo, kanang mga halad-halad. Oh. Wala na siya gahisgot ga kuan na sa buhat na sa mga pagano sa unang panahon. Buhat na sa pagano sa unang panahon. Muna nga atong pagahisgutan dre sa balaang kasulatan. Buhat 14:17. Buhat 14:17 nga bahin sa pagkaon buhat 14:17 atong basa. Roma. 14:17. Buhat 14:17. Ngani wala niya itugot nga dili mapanghimitudan sa iyang kaugalingon. Sanglit gibuhat man niya. 14:17 ni pre. Ang maayo o gihatagan niya kamog lahi man diri pre. Roma. Roma. Buhat man din eh. Buhat din eh. Roma dita. Direta sa Roma. Roma 14:17 data. Yan, kajut lang. Yan. Kay ang gingharian sa Dios dili kalanon o ilimnon kundili pagkamatarong og pakig dait og kalipay diha sa Espiritu Santo. Muna unsa na ang gingharian kuno sa Ginoo dili ang kalanon kundili pakigdait og kalipay. Imo na importante nato nga maayo ta gawi sa ato ang mga kaigsuonan. Mo na importante dayon mo na gisgutan ri sa Roma 14:17. Kung wala na katong ingong gidili nga pagkaon makasala ka labi na diya sa kanang ingon nila balik-balik nila nga baboy kay usapod niya na ang mga isgutanan mao gyud gisilsil sa mga ilahang mga preacher nga digidili ang pagkaon sa baboy antong karon nakadungog pa man ko ana nga kay gumikan kay misulod kuno ang katong mga yawa dito sa baboy muna karon dili gyud sila mga og baboy hadlok kay sila kay naagya pud kuno yawa nya karon kay pag panahon sa pista kay gipang-ihaw ang baboy nangawala pud ang yawa na patay naman ang baboy unsa pa may puy-an dito di ihaw na mo na importante nya sa tinuod man na hitabo sa unang panahon sa atong Ginoo nga nisulod ang mga yawa ngadto sa baboy pero katong mga baboya wala to nangamatay na pud to sa una nangamatay na to kay nangambak man og pangpang mo na karon di wala man na nawala silang hunahuna hantod karon ilang mo nagi naa pa man gyud na silang hunahuna nga di ta mga og baboy kay nahiyawa nya karon kay gipag-ihaw sa baboy kay namatay man baboy largo namatay pud tong yawa kay mao man na ato na nang ingon kuanon ba dayon mo na sa atong gisgutan diha atong gipangumusta na lang pud no ang atong mga kaigsunan nga naa sa kabukiran diha sa padayon sila pag-ugmat sa ilang mga kayutaan ato silang gipangumusta mayong gabi mayong gabi dari ka pre dira ikaw sa ikaw Tatapat aron. Tagaan ta ka og kanang unsay pud mo ikapaambit karong gabi una. Ikaw dia pre. Okay na to yung kuan. Sige. May naman to pagkawan. Dugang Kumusta sa atong mga kaigsunan dia sa ato ang okay. Live. Mayong gabi sa tanan mga kaigsuonan na mo nagsunod ni ining programa karon nga nagpahigayon og live program ang atong igsuon si Brad Pari Buyaks Bas Mayor nga mahitungod sa kalanon nga gidili matud pa sa mga Seventh Day Adventist. Salamat sa mga kaigsuonan nga naglantaw karon si ilabi na ni Brad Bon nga naglantaw karon kumbati kuno bro atong i-scroll pagbalik basig na koy lain na ni si D.N.D. Oliveros Rosales nagtan-aw si imo man yung gipangbasa kanya pre no ba man na
Okay, sa makausap pa, wala lang. Maying gabiin ninyo, kay gabiin naman ta karon Si kuno si Sir Borpios Agot. Si Board. Sir board member Morpheus Agot. Sir, mayong gabiin nimo, sir. Bueno, mga kaigsunan, ang gihisgutan ni Brad Buyax gani ha. Mahitungod mo ni sa kalanon nga gidili nya. Dili na to ikadinay nga kining maong topic mo ni paborito, mo ni kinaham sa atong mga kaigsunan nga mga Seventh-day Adventist, Brad Boy. Nya naarbay mabasa sa Biblia, Brad Boy, nga ang kung mukaon kag unod sa karning baboy, silutan kas kalayo sa impyerno. Ato ning ipasabot sa mga kaigsuonan nga naglantaw na to, Brad Boy, kay basin mga mabiktima unya sila kay kung imo yung basahon mura gid pud og tinuod, Brad Boy. Wala nga ato ning tan-awon kung unsa gi buti pasabot ani. Gamiton sa tong mga kaigsuonan nga mga Seventh-day Adventist ang balaang kasulatan aron sa pagpahaom sa ilang mga pagpanudlo, ilabi na gyud ni itong mga inosente nga mga Katoliko, Brad Boy. Ilang gamiton ang nasulat sa basahon ni Propeta Isaias kapitulo 66 ato sang paklion 66 bersikulo 17 mga kaigsuonan niya Nasilutan. atong basahon ang maong teksto nga kasagaran mo gamiton sa atong mga kaigsuonan nga mga evangelist, mga pastor o mga liman sa Seventh-day Adventist nga ang mga Katoliko silutan sa kalayo sa impyerno sa adlaw sa paghukom. Kay matud pa sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 17 niya ang atong mabasa, mga kaigsuonan. Nag-ingon ang Ginoo, mga matay kadtong nagbalaan og naghinlo sa ilang kaugalingon aron mangadto sa mga halaran sa mga Dios kama og ingon man ang mga nagkaon og karning baboy. Di amo na, mga kaigsuonan, atong ipadayon mga ilaga og uban pang mga mga hugawng mananap. Kinsa may Katoliko nga dili mahadlok nga na, mga kaigsuonan, nga wa may nangandoy nato nga maimpyerno ta. Gani nangandoy mi jutang tanan bisag unsa nato ka dautan, unsa nato ka makasasala. Nangandoy mi jutang nga makaadto tag langit. Unya inosenteng nga Katoliko, gusto kang masayo, gusto kang makasakas langit niya, basahan ka sa mga evangelist, mga pastor, mga liman sa Seventh-day Adventist nga ang mukaon sa unod sa karning baboy silutan sa kalayo sa impyerno. Kinsa may dili mahadlok yana, mga kaigsuonan. Apan ato kining ipasabot, mga kaigsuonan. Ang basahon sa Propeta Isaias nining panahon na, Brad Boy, wala pa mianhi ang atong Ginoo. Wala pa nagpakatao ang atong Ginoong Hesus. Una na nga punto. Busa hugaw pa nining maong panahon na. Apan sa dihang nagpakatao, mianhi na sa kalibutan ang atong Ginoong Hesus, iya na kining gihinluan. Doon na ba'y mabasa sa Biblia nga kaning mga mahugang mananap nga gihisgutan sa daang tugon, sama sa imong gigamit nga teksto sa balaang kasulatan, ang Levitico kapitulo 11. Kung basahon nato na tibuok kapitulo gikan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 31. Ang gidili ug ang gitugot nga pagkaon na nato mabasa diha, mga kaigsuonan. Apan ang baboy gi-mention gyud diha sa Levitico kapitulo 11 bersikulo 7-8 nga dili ipakaon ang baboy. Og dinhi pod sa Isaiah 66 bersikulo 17 gi-mention usab nga silutan sa kalayo sa impyerno ang mga tawo nga nagkaon sa unod sa karning baboy. Apan sa bag-ong tugon dihinluan na busa. Sakto tong imong ingon kaganiha, Brad Boy, nga matud pa ni San Pablo sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 25 nga makahimo na kita pagkaon sa bisan unsang karne nga gibaligya sa merkado. Unya ang pangutana sa atong mga kaigsuonan nga mga Seventh-day Adventist,
moingon sila nga kanang sa Isaiah 66 bersikulo 17 Brad, nahitabo na ba na o wala pa na nahitabo? Ang paghinlo mga kaigsuunan nahitabo na, kay may anhi ang atong Ginoo aron man to sa pagluwas, aron sa paghinlo sa mga sala sa katawhan. Mobitaw ni nga ang gipasabot ani nga teksto sa Buhat kapitulo 10 bersikulo 11, gihisgutan gyud diha Brad Buyaks ang mga mahugaw nga mga mananap. Oh. Kung atong basahon ang The Voice Bible diha sa Acts chapter 10 verse 11 to 13, litra por litra mabasa nato diha. Apil gayud ang baboy nga gihinluan. Unya miingon ra ba ang atong mga kaigsuonan nga dili man baboy ang gihisgutan nga gihinluan diha Brad, kung dili tawo man. Buino mga kaigsuonan, ang context man gud sa whole chapter sa Buhat, kini man gud atong mga pinangga nga mga kaigsuonan nga mga SDA, kung doon na gani teksto sa Biblia nga musagunto ang ilang doktrina, ang ilang pagtulunan, ilan ang laktawan, mudiretso sila sa versikulo 28 nga ang gipasabot kuno nga gihinluan diha tawo, dili kuno mga mahugaw mananap. Ang punto man gud sa ang context man gud sa Buhat 10 whole chapter, duha ka punto. Una, gihinluan ang katong mga mahugaw nga mga mananap. Gihisgutan man na diha sa Buhat 10 11 ngadto 15. Klaro man kay na diha saysay man diha sa buhat sa mga apostoles nga gihisgutan diha mga mahugaw mga mananap. Dunay mga mananap nga katong nagkamang kadtong upat ka buok tiil. Kunya kung atong huna-hunaon, kung sakto ta og panghuna-huna Brad Boy, apil diha ang mga mananap nga upat og tiil. Kung pangutana, atong kaugalingon na lang atong pangutan, kung pila man tiil baboy. Kita baka pre og baboy nga tulo ra ka buok tiil. Oh, pangitaw na. O 5 ka buok tiil, 2 ka buok tiil baboy, murag sukad-sukad ko na himugso nining kalibutan na wa gyud ko kitag baboy nga 3 ka buok tiil, 5 ka buok tiil, 2 ka buok tiil, upat gyud kasagar o upat gyud. Gawas kung sinyalan nga baboy na pre. Pero ang normal gyud nga baboy upat gyud ka buok tiil. Klaro nga apil gayud ang baboy nga gihinluan diha. Unya kung atong gamitan og logic ginagmay ba, kung tawo pa ang gipasabot sa Buhat 10:11-15 diha sa maong teksto, miingon ang Dios ngadto kang San Pedro nga, Pedro, tindog pag-ihaw og kaon. Kung tawo pa na ang gihinluan, yanong miingon man ang tingog nga ngadto kang San Pedro nga pag-ihaw og kaon, buot bang ipasabot nga ipaihaw og ipakaon sa Dios ang tawo? Busa klaro kayo mga kaigsuunan nga mga mahugawng mananap ang gihinluan diha. Balikan nato ang Isaiah 66 bersikulo 17. Ikaduha nga punto, moingon ang atong mga kaigsuunan ng mga 70 Adventist nga sure ka Brad nga nahitabo na ng Isaiah 66 nga ang gipasabot di ana Brad, ang paghukuman wa pa man moanhi ang atong Ginoo. Busa wa pa na nahitabo. Buino mga kaigsuunan, ang general judgment wa pa nahitabo. Apan ang paghinlo nahitabo na. Kay gikonfirmar man na sa buhat sa mga apostoles nga ingon gani ang Dios mismo nga ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Unya kini atong mga pinangga nga mga kaigsuonan ng mga 70 Adventist pre, kusog kay ni sila magpasiatab nga tuman mi og sugo sa tanang mga pundok. Kami rang mga 70 Adventist ang nagtuman og sugo. Di lang tamo argue gud ana. Kung tinuod nga ang mga 70 Adventist nagtuman og sugo, ang pangutana pre diha sa Buhat 10:11 nga 15, may ingon man ang Dios nga tindog kadto kang San Pedro tindog pag-ihaw og kaon. Kana nga pagsulti sa Dios, sugo na o dili na sugo? Sa imong una pre, kung ingnon ka sa ikaw pa'y naa sa butang sa lugar ni San Pedro, miingon ang Dios, buyaks, tindog, pag-ihaw og kaon.
sa imong buhaton? Mutuo ka o mutuman ka sa gisulti sa Dios o Siyempre, Ginoo gud to. mutuman ka? Oo. Mutuman di ka. Ginoo gud. Nya, buot po nila ipasabot nga si aber kay si San Pedro mingingon man nga dili ako mukaon Ginoo kay sukad masukad wala pa ko kaon og bisan unsa nga mahugaw. Oh. Ang ngayang hinumduman sa tong mga kaigsuonan nga mga SDA nga si San Pedro Hudiyo. Odiyo. Naa sa yang una kay nagtamod man gyud si San Pedro sa ilahang balaod kay Hudiyo man siya. Dili. Apan human nadungog ni San Pedro ang human niya nakita ang maong panan-awon pre na malandong si San Pedro. Na nato mabasa kung nato lang na ipadayon sa Buhat 10:17 na malandong si San Pedro. Naglibog siya sa panan-awon nga iyang nakita ug unsay buot ipasabot sa panan-awon nga iyang nakita. Mo nga namalandong siya. Human mamalandong si San Pedro pre. Iya kanang gibalita dito sa simbahan sa Jerusalem. Ato nang ipadayon pagbasa sa Buhat sa mga Apostoles, kapitulo 11, versikulo 5 ngadto 9 nga sa dihang basa pre kay aron ikaw basa pre. Unsa man unsa? Buhat 11. Unsi. Human na malandong si San Pedro diha sa Buhat 10:17. Iya kanang gibalita didto sa simbahan sa Jerusalem. Buhat no, buhat. Ang Buhat 11. Isugod na lang sa 1 ngadto sa kuan 9. Anay pungutan na di pre. Unya sa ato sa na-explain pre kay aron di ta mawala. Buhat unsi. Human atong hunahuna nga human nakita ni San Pedro ang maong panan-awon na malandong siya. Human pamalandongi iyang gibalita dito sa simbahan sa Jerusalem og nakigsalo na siya sa mga hintil. Kining mga hintil pre mukaon ni og bisan unsa mo bitaw lang nga giisip ni silang mahugaw kay mukaon og baboy. Sa pag-ingon diha sa Buhat 11 versikulo 3 nga nakigsalo si San Pedro sa pagpangaon sa mga dili Hudiyo, meaning nabay nakigsalo nga wala mo apil og kaon niya. Mga hintil man to, siyempre special man to nga okasyon sa ilaha. Di gyud mawala ang handa ito nagi baboy ito. Way siguro nay baboy litson, nay humba dito. Basta nagi baboy dito kay mao man na ilhang mukaon mo ng mga hintil ana. Ang basahon. Sige. Buhat 11 bersikulo 3. Nganong miadto ka man sa mga tao nga wala natuli ug nakigsalo kanila. Meaning wala natuli, meaning mga hintil na. Ay mga Padayon na hugawan, padayon. Busa gisaysay ni Pedro ngadto kanila ang tanan nahitabo sukad gayod sa sinugdan. Siya miingon, sa didto pa ako sa syudad sa Hupa, nagampo ako og nakakita akong panan-awon. Nakita ko sa maong panan-awon ang sama sa usa ka dakong panapton nga hiniktan ang upat ka eskina og tinunton gikan sa langit ug mihunong sa akong tungod. Akong gisusi pag-ayo ang sulod niini ug nakita ko ang mga mananap nga upat ang tiil, mga hayop mananap nga nagkamang ug ihalas nga mga langgam. Unya nakadungog ako tingog nga nag-ingon, Pedro, tindog, pag-ihaw ug kaon. Klaro kaayo mga kaigsuonan. Sa Buhat 10:11-15 nakita ni San Pedro ang maong panan-awon. Human niya nakita, naglibog siya, namalandong siya, human niya pamalandungi. Iyang gibalita dito sa simbahan sa Jerusalem nga pwede na gidaing kanon ang mga mahugang mananap kay gihiluan na sa Dios. Unya kining mga pastor sa Seventh-day Adventist ambot og namalandong baka ni sila pre. Nya kung mayngon sila nga sila namalandong sila, nya nganong nagpabilin man silang hugaw nga si San Pedro human niya pamalandungi. Iya namang gibalita dito sa simbahan sa Jerusalem nga pwede ng kanon kay gihinluan na sa Dios. Mayngon ang Dios nga ayaw nag-isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Kung ikaw pastor naa sa kahimtang ni San Pedro, libutang talang usa ka Hudiyo, siyempre mobalibad gyud ka kay tulumanon man na ninyong mga Hudiyo. Pero moingon ang Dios nga ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Magpabilin mo gihapon kang magdumili nga Dios naman mismo mo ingon ana nga
ayaw isipa nga mahugaw ang gihinluan na sa Dios. Busa sakto nga kaming mga Katoliko nganong mangaon mi og mga karning baboy ug ato gyud hunahunahon bitaw sa insakto lang gyud nga panghunahuna. Di man gyud ta mukaon og baboy kay kanang baboy di man na gina siya kanunon ditso. Hayop man na siya imo ihawon. Imong ihawon ihinluan nimo lutuon aya nimo kaunon. Kung atong balikan ang buhat sa mga apostoles, kung ato ning itandi kining panan-angon pre, kung ato ning itandi bitaw musulod bitaw ta og kanang restaurant, ato ning itandi kining panan-angon sama ni sa usa ka menu kanang listahan sa mga pagkaon ba nga imong orderon sa restaurant ba nga mutan-aw ka dito sa menu unsang sud-ana imong paliton, unsang pagkauna imong paliton, pero wala magpasabot nga ang menu mao'y imong kanon, mao'y imong sud-anon. Kung dili kadtong mga listahan nga naa diha sa menu mao'y imong orderon, mao'y imong paliton ug mao'y imong kanon. Sa samang pagkaagi ang panan-awon mao kadto ang mga listahan sa mga mahugawng mananap sa daang tugon nga gihinluan sa Dios sa bag-ong tugon. Diha sa Isaiah 66 ang paghinlo gihinluan na nahitabo na. Ang paghukom general judgment wala pa nahitabo. Pero kung atong istriktohon ato gining kaluton pag-ayo, dili man lang pre kay ang nagkaon og karning baboy mo isilutan sa kalayo sa impyerno. Lakip man putong dili mangaon og karning baboy. Apil di sila na. Kanang gingon nga kanang nagbalaan sa ilahang kaugalingon kinsam ning tawhana nga nagbalaan sa ilang kaugalingon. Kanang pundok. Di ba mga SDA man Oh, mga kadtong ning mga tawo nga hadlok mahugawan, hadlok mahugawan. Muna nga dili sila mukaon og baboy kay hugaw, hadlok silang mahugawan. Nagbalaan sila sa ilahang kaugalingon. Ang punto nini mga kaigsuonan, dili man gyud ang karne nga imong gikaon mo'y makapaimpyerno nimo, kun dili katong imong giingon pe, ang sala kining mga tawhana kining dili mangaon og baboy, kaning mukaon og baboy, tinuod man nga silutan ka sa kalayo sa impyerno kung nagkinabuhi ka nga dautan, nagkinabuhi kang immoral. Kay sama pananglitan kung atong pamalandungan unsa man day basihan sa Ginoo sa iyang paghukom pagkaon ba sama sa imong gigamit kagani hapre nga kapitulo bersikulo Roma kapitulo 14 bersikulo 17 nga miingon San Pablo nga ang gingharian sa Dios dili sa pagkaon kundi pagkamatarong pakigdait nga gihatag sa Espiritu Santo. Dili di pagkaon mo ay basihan adto kag langit, pagkamatarong pakigdait nga gihatag sa Espiritu Santo mga kaigsuonan. Matud pa ni San Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10, hukman kita dili pinasikad sa atong gikaon unsay gisulod sa atong baba kundi dili pinaagi sa atong dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Ang balikon dili ang baboy dili ang baboy nga imong gikaon mao'y basihan sa Dios sa iyang paghukom kundi mga maayong binuhatan nato dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10, mao na siya ang basihan, maayong binuhatan. Kung maayo kag binuhatan mukaon kag baboy, hantod sa imong pagkamatay nagkinabuhi kang balaan. Sutoy ka dito sa langit. Wala na sangit-sangit pa atong purgatorio. Pero og mukaon kag baboy nya wa kay maayong binuhatan, nagkinabuhi kang immoral, nagkinabuhi kang dinautan, mamatay ka nga di ka makapangayo og pasaylo, sutoy sad ka diretso dito sa impyerno. Pero nakahimo ka og gagmay lang nga mga kasalanan, bisan pang nakahimo ka og dagkong sala pero wa pa ka namatay, imo nang gihinulsulan, ilabi na imo nang gikumpisal sa pare, dili na ka maadto dito sa impyerno, adto ka purgatorio. Una siya ang tinuod nga pagtulunan. Nya kining mga nagbalaan sa ilahang kaugalingon, bisan pag dili ni sila mukaon og baboy, unya
kini ilahang gihimo nga sige panaway sa Katoliko nga kamong mga Katoliko iya mo siyawa kay kaon mo baboy. Malipay ka ang Ginoo ani nila. Wala. Bisan pag di mo mukaon og baboy, unya sige mo panaway mga Katoliko sa inyong mga isig katawo nga iya mo siyawa. Nalipay ka ang Ginoo ninyo anak mga pinangga. Pangutan-an ko no ang inyong mga kaugalingon bikon insakto ba gyud na inyong gihimo? Wala giingon ni San Pablo sa Hebrewanon kapitulo 13 versikulo 9 pre, palihog basa pre. Brana. 13:9. Kay kanang pagbantay nilang pagkaon, mudili sila mukaon na tan-aw na og nakatabang bana nila. Hebreo 13:9. Kung nakatabang ba gyud na nila. Nara pre, Hebreo 13:9. 9, palihog pre. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong nga agyanan. Maayo gayud maglig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon. Kay ang maong tulumanon wala makatabang niadtong nagtuman ini. Tiaw na mga pastor, mga amigo nako nga pastor nga naglantaw karon. Tiaw na ang giingon ni San Pablo. Kanang inyong pagtuman sa inyong tulumanon nga dili mo kaon og baboy kay hugaw. Wala na makatabang ninyo. Lain pang teksto pre. Kolosas 2:16 hangtod sa 17. Palihog ikaw na himo na kong tig pre. Tig basa. Kolosas 2:17. Tara pre, lapas pre. Unsay ingon ni San Pablo? Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala ug tungod kay dili man kamo mga Hudyo busa wala mahisakop sa balaod apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo gipasaylo na kita sa Dios sa tanan tang mga sala. Dili man to 16 pre. 13 man to imong gibasa siguro. Ang 16 asa tong 16. Padera. Nara diha. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw sa balaan o sa kasulugan sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw may papahulay. Taman? 17. Kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga moabot. Apan ang katumanan mao si Kristo. Kaya muna mga kaigsuran, matod pang San Pablo, ang pagbantay ninyo ang inyong tulumanon nga dili mo mukaon og baboy kay hugaw, wa na makatabang ninyo. Unya katong giingon gigamit nga teksto sa atong igsuon kaganiha. San Marcos kapitulo 7 bersikulo 18 ngadto 19 nga dili ang atong gikaon maoy makapahugaw sa kalag sa tao kun dili sala. Kay ngano man ang pagkaon dili man nimo sulod sa atong kasing-kasing kun dili mugula lamang kinigikan sa ato ang tiyan. Apan ang sala mao nay pinaka-importante. Bisan pag di ka mukaon og baboy unya sige kag panaway sa Katoliko di gina makatabang nimo, di na makaluwas nimo. Pero mukaon ka og baboy unya nagtuman ka kabubuton sa Ginoo, labi na Katoliko ka, nagtininuod ka, swerte ka, napakas tinuod, nagtininuod pa ka. Pero wa gani ka sa Katoliko, dili ka sakop sa Katoliko, sige kag panaway, wa pa ka tinuod, di pa ka magtiniod, alaot ka, mas alaot ka kay sa amua. Kami bisan kami mga makasasala man gihapon mi, pero naningkamot man mi nga magkinabuhi, pero gumikan sa atong pagkatawhan makasala kita. Pero may nalang pud ming makasasala mi kay naaman mis tinuod nya bisan pag kami mga makasasala naningkamot man sad mi nga magtininuod una nga ayan na lang mo og panaway. Mao bitaw nag-ingon ni San Pablo sa Roma kapitulo 14 bersikulo 1 ngadto 3 nga matod pang San Pablo nga ang tao pre nga utanon ray kanon dili angay saway sa tao nga mukaon bisag unsa.
pananglitan ikaw SDA ka, di ka mukaog baboy utanon ra imong kanon. Ayaw saway na mong mga Katoliko nga mukaon mig karning baboy, mukaon mig humba, mukaon mig nilat-an, mukaon mig litson. Kung kami pong mga Katoliko, di man sad mi manaway ninyo nga nganong di mo mukaon og baboy. Kay kitang tanan gidawat na sa Dios. Kumanay San Pablo nga sulti ana, dili ako, dili pare, kung dili si San Pablo. Magunsa man ang imong pagsigig bantay anang dili mukaon og baboy. Unya sige kang pangatake, sige kang panaway nya mukaon ka, wa kay ampo-ampo. Basaha pre ang palihog pre ang unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 31. Yes. Unang Korinto 10:31. Oh. Busa kung mukaon kamo o muinom magbuhat og bisan unsa. Buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. Klaro kay mga kaigsuunan. Muinom, magbuhat ka bisan unsa, mukaon ka, mag-inom. Buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. Nya ikaw karon, igsuon. Sige kag panaway, kaon-kaon ka diya, wa kay ampo-ampo, wa kay pasalamat. Makaluwas ka na nimo, makatabang ka na nimo imong tulumanon. Dili gayud mga kaigsuunan. Unya matud pa ni San Pablo gihapon mga kaigsuunan sa Roma 14:14, hugaw ang usa ka butang kung ikaw hugaw og huna-huna. Sama sa atong igsuon nga mga SDA, tuo sila nga hugaw gid ang baboy bisan gihinluan na. Ang Dios mismo mo'y nag-ingon, hugaw alang kanila, pero sila ilahara na kaugalingon kay hugaw di sila og huna-huna. Nya matud pa ni San Pablo pre. Unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 4 ngadto 5. Di ba gyud ang ayan kanon ang mga kuan? Kung itudlo sa 4. Oh. 4 sugod. Ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo. Ang tanan angay dawaton. Uban ang pagpasalamat sa walay isalikway bisan usa. Bisan unsa. Padayon 5. Kay ang pulong sa Dios ug ang pagampo mo'y makapabalaan ini. Unsa day mga kaigsuunan? Ang pagampo di ay mo'y makapabalaan niini. Kung kaon ta nya ampo sa ta, pasalamat ta. Nya unsa man ang sige kag panaway, makatabang ka na nimo, malipay kang Ginoo nimo. Dili gayud. Una nga giingon ni San Pablo unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 4 ngadto 5, maayo ang tanan nga gibuhat sa Dios, ang tanan angay nga dawaton ug walay isalikway, kay ang pag-ampo mao'y makapabalaan di ay. Nya matud para ba sa atong igsoon, labi na ni si Brad Amancio ato ning libakon pre, kay adtong niaging atong Sabado day pre. Dito man mi sa annex, nag-live man pud mi sa annex niya, dugay-dugay man sad mi nahuman kay daghan mang mga pangutana. Naabtan yun mig alauna. Dire siya alauna. Nya ako dito po ko sa annex, sabot na mo alas 2 manggod. Alauna siya ming anhi. Wala man ko dire. Ang yang gihimo, may uli po siya. Wa na lang po niya, wa na lang gid po ko niya giulat. Kay sabot ko na mo alas 2 diya alauna, may uli po ko dire alauna, pero napot to sa mga alauna media, wa pa po alas 2. Di iya kong gihulat, magsapon pa yun mi. May uli po siya, igo po sa ming tanaw din eh. Kaya wala ko no ko, may uli ko wala nga wala na human. Mga na siya nga. Muna nga, bisan pa kung kitang mga Katoliko, moingon man ta nga, ato man gyud kunong ipamugos nga, wala na kunoy mga mahugaw. Nga, naaman gyud kunoy diha po yung mga mahugaw sa bagong tugon. Iyahang gamiton pre, palihog pre. Buhat, kapitulo 15, versikulo 19. Kaya mao na iyahang balik-balikon og tan-aw, balik-balikon niya basa. Siyempre. Buhat 15, 19. Muna yung gamiton man siya. 15. Kay matod pa niya nga ngano kunong kitang mga Katoliko ipamugos nato nga wala na kunoy mahugaw nga mga kalanon, mga pagkaon. 19. Ikama na lang po 29. Kung mipadayon si Santiago pagsulti busa ang akong nauna mao
nga dili nato lisod-lisuron ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. Ato hinuon silang sulatan nga dili sila mangaon sa hugaw nga pagkaon tungod kay hinalad man kini ngadto sa Dios Nawa. ug mga likayan nila ang salawayong pakig hilawas ug mga dili mukaon sa bisan unsang mananap. Makabasa si Brad Amancio na pre, pag kisi-kisi, mura gyud siya gibayaw sa langit kung makabasa siya ng maong teksto. No. Na tanawa ra kamong mga Katoliko, nag-ingon mo nga wala na pagkaon nga mahugaw nya ang mga apostoles. Nanudlo nga naa pa. Ato lang ipasabot sa atong mga kaigsunan nga nagsunod nato pre. Kanang gihisgutan sa buhat sa mga apostoles kapitulo 15 bersikulo 19 ato nang ikama sa 29 ang gipasabot diha kadto ng mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios bisan pag baka na manok na nya kanang pagkauna gihalad na sa Dios dili gina pwede nimong kanon ang katong mga mga manok ang katong mga natuok bitaw mao man na siya katong gidili man na siya pero katong pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios mao ginay dili kanon nya kitang mga Katoliko nakahibalo ta nga kanang pagkauna gihalad na sa mga Dios di kita kaon na kay sama sa giingon nga ang pag-ampo mo ay makapabalaan ini nya kanang gihalad na sa Dios nya ang ritual nga gipahinungod mo na didto sa dili mo na iya sa Dios kundi iya mo na sa yawa wala nga dili to nimo pwedeng kanon kay ang ritual nga gigamit ito dili para sa Dios kundi dili para sa yawa na imo tong kanon di imo nang gikaon hinuon ang pagkaon nga gihala gi-offer dito sa yawa mo na gipasabot nga dili ipakaon pero wala magpasabot nga baboy na pwede baboy pwede baka pwede manok labi na kanang adto bitaw kag kanang mga albularyo mga gibuyagan mo ni dito sa balite nangayo mo ni og halad nga kuan kanang ugis nga manok kabintaran ng ugis nga manok ugis nga baboy kay naay ugis nga baboy ang problema pinakalisod pangita nga ugis nga kabaw kay wa gyud ta lisod ta pangita ang ugis nga kabaw basta gihalad sa mga Dios dili gyud na siya kanon pero wala na gihalad pwede nang kanon mga kaigsuonan dili tinuod nang giingon sa mga SDA nga duna pay mga mahugaw gawas ba niya na pre ilahang gamiton ang gipadayag kapitulo 18 bersikulo 2 nga naghisgot nga duna pay mahugaw ang gipasabot diha sa gipadayag kapitulo 18 bersikulo 2 dili pagkaon ang ngayon nang hinumduman kay aber kay mabasa ninyo diha nga mga langgam ang pagkaon na gipasabot diha kun dili pagkaon ang gipasabot diha na mga kaigsuonan bantayan na ninyo kay kining ato ang mga pinangga nga mga kaigsuonan nga mga pastor mga ministro mga evangelist saka na siya sa inyong kabalayan bantayin ninyo muna siya sama sa mong giingon kay among balikon ang Isaya 66 gihinloan na sa bag-ong tugon buhat sa mga apostoles 10:11 ngadto sa 15 buhat 11:3 ngadto sa 9 muna nga pwede nang kanon si San Pablo mismo mo ay nagkumpirma niya na kaya naman kay ang pagkaon lagi dili mo ibasihan sa Ginoo sa iyang paghukom unsay basihan sa Ginoo sa iyang paghukom matud pang San Pablo ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10 ang atong mga maayong binuhatan dinhi sa ibabaw sa kalibutan mo na siya Roma 14:17 dili ang gingharian sa Dios dili sa pagkaon pag-inom kundi pagkamatarong pakigdait nga gasa sa Espiritu Santo ang buhat sa mga apostoles gihulagway kanang panan-awon kung ato nang itandi mosulod ta og restaurant sama kana sa usa ka menu wa na magpasabot nga mopalit kag pagkaon sa restaurant mutan-aw ka sa menu ang menu po imong kanon dili mga kaigsuonan sa buhat 10 ming balibad si San Pablo sa Dios miingon siya nga dili ko Ginoo kay sukad masukad wala pa ako makakaon og mahugaw tungod kay si San Pablo Hudiyo nagsunod siya sa maong pagtulunan apan human niya pamalandungi ang panan-awon nga ihang nakita
nakigsalo na siya pagkaon sa mga hintil. Ya kani mga hintil mukaon man gini bisan unsa. Imposible sa itong ilahang ay ang ilahang gisalusaluhan dito og wa gyud baboy dito nga bisan gani karon kasal, birthday, bunyag, di man gina mawala ng litson. Muna nga sa samang paagi nakigsalo meaning biya pili siya og kaon. Unsay gihanda dito kaon pud apil si San Pedro dito. Unya diha sa Lucas 10:8 kung dapiton ka sa kalungsod, kung dalitan ka, kaon sa unsa nga idalit kanimo. Unya birthday nako imbitaron ti ka pre na kung ikuha na lang ko bisag dili tinod akong handa litson nya ikaw SDE ka ako kang tungod kay amigo ta ako kang imbitaron matud pa sa Lucas 10:8 kaon sa idulot kanimo kaon gyud ka ayo pamili ay kay di ka mangita kag namay ginamos diha ayo lang ginamos oh di pre sa pa imong ika-sulti pre kay murag mga views ako muna salamat tayo dako nga atong gisalusaluhan karon ang mahitungod nining pagkaon na dako kayo katabang kanatong mga matuhong Katoliko kay labi na kita gi-atake man tag ayo sa mga lain-lain nga pundok labi na kuno kita mga Katoliko gakaon gyapon og baboy pero dili man baboy atong gikaon litson karning baboy man karne naman luto naman na siya malagi nya ato labong gikuan si Brad Carlos Kapopa kung atong knowledge naman naman to si Sir na Morpheus Solis Agot is watching si board member ni diyon atong gikuan si Carlos nga si Sister sa kuno Charlene Neil God bless mga bro okay God bless po sis salamat si Brad Carlos Acapulco atong kauban mao ni siya ang Vice President sa Internal Affairs Brad Carlos Acapulco maayong gabi bro matud pa ni Brad Carlos mga bro unsa na nga program timbangan sa kamatauran pwede pod may ingon na may timbang dia kung kinsay tinuod ang atong gisgutan jud nakapokus kita karon sa pagkaon nga gidili sa ato pa nga tubag na nato tanan sumala pa sa atong Ginoo atong ibalik-balik nga matud pa diri nga diya sa bagong tugon gipahunong na ni Kristo ang balaod may tungod sa gidili nga kalanon aron pagpahimugat sa tinuod nga makahugaw sa tao mao ang sala tinuod kini ang gisgutan sa atong Ginoo sa Kristo pues siya may gisgot niya na atong sundon kay mao man atong manluluwas muna nga salamat kayo pre sa atong pagkukabildo pag salo sa atong gisgutan hinaot nga makahatag kitag maayong lamdag sa atong mga kaigsunan ikaw pre unsa may panimikadugang wala naman siguro tay wala man pwedeng utana pre wala si Carlos atong mga kaigsunan atong gi-acknowledge lang wala na si Brad Bert ano pre si Brad Migs Nunez ato ning kauban si Brad Alberto Murillo ang ato ang Vice President for External Affairs si Brad Abil Tumagad diha sa Jimenez bro Abil Brad Bert Brad Migs maayong gabi sa tanan nga naglantaw karon salamat kay ninyo nga naglantaw pasensya na mo kami among kwan dili gid mi ingon nga angayan takos pero naningkamot pa mi ba kamot lang ta sa atong pag mo nagingon dia pre sa atong Ginoo dia sa balang kasulatan nga kung do na kay lamparahan ayo ibutang ilawom sa katre sa man ilaw sa lamisa man butang itong do na kay knowledge ato isabwag yun dili mo tago-taguan kay mo nay importante kay nato nga mga matuhong Katoliko nga ato pong puy-an ang atong pagkakatoliko maora na atong mga grabe po na po Brad Carlos Acapulco bro kayo nagay mahulog mga idol usa ko ka fans ninyong duha
idol kit babasahan ganin ni sa kwan nag Dios ka bro Carlos ha. Idol klaro lay mo idol. Bugoy ni si Juan ato Aber kay Vice President. ikaw mo kita mo yung nag-live karon ug siya po yung mag-live kay Oo. Salamat kayo. Salamat paano kayo ko siya mga nga idol ko na to siya. nga nakapanihapon na mo diha. Ibati mo sa inyong pagpanihapon. Si Christian Asan mo tanabot ni ato ang Christian Nangkas Isgira is watching may Wa man ni. gabi Basta naata ingon ani nga komunikasyon layo man taglabay ani. layo tang maabtan ani Sumatong kita sa atong Ginoo gyapon. mga Pangkuan na susiha di pre kinsa. sige pre basin og na pa kay ika dugang pre. Muna atong gisgutan. Kung moingon sila nga ang baboy dili pa kaon, di gyud na makaon ang baboy pre. Kung pananglitan dunay baboy imong silingan imong gikit-kit, mabunalan jud kana. Maabot pa sa kapitan. Maabot pa kag nga ato ginalutoon. Lutoon yun na siya mamay proseso na imong lamasan. Na baraban sa uban ba ng mga binukid style pre nga. Kung doon na bitay halad-halad labi na dunay magdaot. Halad-halaran, ihawag baboy, dili lamasan. Kay halad palagi ko no. Lagi. Pag human og halad, muna gipasabot sa buhat sa mga apostoles. pag human og halad, ila dayon ng lamasan, kaunon. Okay sa ni si Christian si Brad Christian Nangkas Isgira. Good evening ninyong duha bro. May gabi po nimo bro. Salamat mga kaigsunan nato nga nagsunod sa ato ang tulumanon. Dili lang ni diri taman daghan pa tang mga himuon sa ato mga kaubanan. Do na gani karong Sabado, do na po naka-schedule. Na-schedule na karong Lunes, Martes ba to pre? Do na po nag-set na po schedule. Makakuha na po. Ugma day ato side ato day ipahibalo day ato i-plugging silbi nga adlaw namang Biyernes man ugma Bible study nato ugma live yapon nato sa FB. Alas 6 ngadto sa alas 8 sa gabi nga dito ta sa St. Vincent de Paul magsukad mga kaigsunan. Basin og ganahan mo mulantaw sa among Bible study ugma nga i-live na mo sa FB. Lantaw mo kay ang ato ang lecturer ugma si Brad Windel ang usa sa amo ang advisor ang amo ang kuan advisor mo imo lecture ugma nindot sad ang topic pre kay ang ako ang gi request ni Brad Windel nga topic ugma sa Bible study kining paborito nga atakihon sa ato ang mga kaigsuonan nga sabadista mga iglesia ni Cristo, mga ididi, bisan unsa, kining inquisition. Mo ni banta atangin na ninyo ugma sa gabi mga kaigsuonan namo nga mga SDA, mga INC ang topic. Live ba na? Live na nato sa Facebook. Pero dili ma-entertain ang inyong mga pangutana ana kay limitado man ang atong oras. Alas 8 ra man gyud tataman kay naa may curfew. Kung ato nang kung makalapas tag alas 8 maabtan niya tag curfew basin unya og makamulta na ta wala nga gumikan sa ato ang sitwasyon karon ning pandemic mo na nga limitado ang ato ang panahon sa Bible study kung pila lang ka pangutana ang matubag wa na magpasabot nga ang inyong mga pangutana nga dili matubag dili na kaya tubagon wala nga amo lang ipasabot nga kung duda man gani mo kung ugma mo tan-aw man gani mo do na may pangutana nga dili matubag ayaw mo kaguol kay sa sunod na pud nga sesyon sunod semana tubago na pre Dai pangutana si Brad Carlos pre. Sa ning pangutana ni Brad Carlos ang dugo dili man daw ipakaon kay tinubdan sa kinabuhi ay imong say mo ikakuan na ang dugo dili ipakaon dili man ipakaon ang dugo kay liquid man ang dugo imnon tingali dili ipainom taro nga pangutana bro bitaw jo bro komedya ra na bro ha ang dugo dili daw ipakaon dili ipakaon ang dugo pero og luto na dinuguan alami man kayo na labi na parisan og puto kaon gyud ipakaon na gyud na unya Leviticus 10:18 pakli na sad kag Biblia ni pre sige pre basaha pre kay makaingon unya makaingon unya ang mga kaigsuonan nato nga mga SDA nga ang mga Katoliko magbasa mag Bible study
bersikulo kapitulo ba bersikulo laway. Wala sa Biblia. Tinuod ba nga dili gyud ipakaon ang dugo pre? Levitico 10:18. 18 ug kay wala man dada ang dugo nini ngadto sa sulod sa balaang Dapit. dapit inyo unta kining gikaon. Klaro kayo miingon ang Ginoo nga Klaro kayo. sanglit ang dugo wala man dada dito sa Balaang dapit. sanktuaryo sa laing kuan. Inyo unta kining gikaon. Klaro kayo nga Klaro kayo. miingon ang Ginoo nga inyo unta kining gikaon. Unya kaming mga Katoliko di man mi mo malibad og naay kakita mi og dinuguan labi na og sampay na dinuguan parehar buti kalainan ang sampay na og dinuguan murag parehar man tingali na pero Ay, ang kanang sampay na murag sinabaw kanang dinuguan murag dinumdum ko sa mua sa buhol sa una magpista kanang dinuguan pinauga ba pero lami kaayo kanon. wala. Pero miingon ang Ginoo nga ipakaon na gyud ay ang dugo pero di ba kasabot nga imuhang higupon sa imuhang ginang lutuon. Tuon lagi. Pananglitan sama pananglitan pre palit ka og litson manok. Palit ka litson manok palit gani litson manok nga kanang hilaw hilaw ba gitak-ang nas kalayo pero hilaw gyud dili pa gyud ingon nga luto abri habok di ba makita nimo kaya na gyud nay dugo Nay dugo. na idugo na imo na ibalik inig tuyok na palutuon gito siya inig sunod nimong abri dito ang luto wala na ito'y dugo ang pangutana asa man dugo padulong ato ming ambak ang dugo ato Naluto ka. naluto ka pil hindi kini atong mga kaigsuunan nga moingon nga dili ipakaon ang dugo nakakaon ko din sila og dugo sayop nilang giingon nga dili sila mukaon og dugo nakakaon dai sila pero dili na to dugo kay naluto naman. Wala kitag dugo kay naluto ka. Wala na sila makakita. Nakakaon sila. Pero wala sa kita kay naluto naman. Yung na lang kasimple Brad Carlos. Naman to'y usa, murag na to'y bago si Brad Bon ulit ka Ay, ni. Brad Bon. Watching. Mayong gabi ni mo diya bro. Mato tubag Brad Carlos sa simple nga tubag nako sa imong pangutana Brad Carlos. Dili ipakaon ang dugo. Pero miingon ang Ginoo nga sanglit kay wala man dad-a ang dugo dito sa balaang dapit inyo unta kining gikaon. Basta klaro kayo nga miingon ang Ginoo nga ipakaon ang dugo. Unya ipakaon lutuon sa na. Kay lain luod biya pud og imuha ng higupon. Mura ka nagbampira. Okay. Brad Dayon atong gift college yung akong iyaan de pre. na imong yan si Panabo. kisama yan ni Mirna Basmayor. Ah. Lagi si Mirna. Ma'am Mirna Basmayor Panabo. maing Panabo Davao. Mayong gabi niyo diya sa Panabo. Mayong gabi Panabo, ninyo city diha. mo na ron. Doon sa una lungsod na. Mayong gabi niyo diya tanan. Maing gabi sa makausapan ninyong tanan diha nga mga taga Davao. Tanaw sila sa atong Tulumanon. Tulumanon. Kani. Salamat sa pagtubag. mga Salamat sa pagtubag. bro. Pero kani po si Brad Carlos napon ni siya iyang kaugalingon nga live gyapon. Anay murag karong taon-taon mag-live na po ni si Brad Carlos. Duha manan-aw pud ta niya. Kay idol po nato ni si Brad Idol Carlos. ni siya nato. Mao ni Mayong nagtudlo mo ni kuwan mo maestro diya, sa Brad nato ni mo ni nagtudlo nato ni. Magtutudlo ni siya. Oh, Magtutudlo ni. Sakop sa dipid. dikid. Nya pre, unsa pa may kuan? Natubag naman nato tanan ng itong mga pasalamato lang tagdako na karon untang orasa naunta ta pero na postpone lang to. Oo, kay Postpone doon lang lang. tatay Umikan naka-schedule sa- karon nga prayer service dahil Oo, mga postpone kaigsuunan. Wala lang na dayon kay ang tagtungod ming balibad kay dili di ay sila Katoliko. Nga ang nakaparat pa gyud mga kaigsuunan kay gibawalan gidid-an sila sa to pare pre Pare. Oh. Sa laing pundok. o sa laing relihiyon nga Dili na to o dili Dili lang, okay Katoliko. naman. Naaman natong pagka masinabuton. Dili man ta mamugos. Okay ra. Kay ini ato dili. Dayon, Elias Mahilom. Si Brad Go, si FD. Brad Elias Mahilom. Bro, may kita ni gabi personal. Hindi mo bro. Wala sa ko kita ni personal pero Ato arpo sige niya sige kung ni kaubanan. kabalo ko nga fighter ni sige ni kumbate dito sa Sige. page ni Brad Roland Pards dito sa Purok Kamatuoran. Brad Elias Mahilom kumbate po bro. Why luya. Ano siya dito? Taga-asa ni si Kuan. Si Mayong gabi dihan ninyo mga bro. si I'm Ma'am. Maxing here in Panabo City, Davao. Maayong gabi ninyo diha. Ako Salamat. ni Iyaan. Iyaan nimo pre. Naghanan nimo parente pre no. Oo. Tanan nga mga vice mayor parente nimo pre.
Dili Vice Mayor. Vice Mayor. Dili Vice Mayor. Tako video ra Maglisod to. kay tagdagag kun siya. Gabi Mo na. Oh. Brad Elias Mahilom, gabi Mayo, mga mayo. bro. Gabi pud nimo bro. Kaning ato ang tulumanon pre. Kuan ni usa po ni sa gikuan sa atong simbahan. Dahil usa po ni sa pagpanudlo sa atong Ginoo nga gisunod po sa atong simbahan. Nakita igo lang pud ta sa sabwag sa ipanudlo. Natod pa ni si Sister Mirna Mayong Basmayon. gabi diha sa Salamat Panabo, no? sa pagtimbaya. Okay, Oo. salamat po sa inyong Oh, pagtanaw. Bibo Sister. na karon. Bibo na karon pre sa una lungsod karon nahimo na ng syudad. Syudad Dako na. kay na siya nga syudad. Oh. Ang Davao murag dako pa ni sa Cebu tingali. Oh. No? Dako pa sa Cebu ang Davao. Diha ko anang Panabo pre, way back mga 2003. 2003. Yeah. Bago pa. Bago kadugay na. 2003 pa man ka. 2003. Bago pa. Mayo kayong kuan. Okay. Sige. Murag Oo. asa man? Adto na ta. Larigan na Ano ta. Maayo ha. Salamat. Ayo-ayo. Okay. Na daghan kitang na tuki karong panahon na. Steve Rodbio. Kung iyon. Mayong kuan. Away Mayong gabi, dapit-dapit ni. Oh, silingan ra. Silingan. Dire sa wan. Oh. Dapit-dapit. Mayong gabi Mayong nimo pagtanaw. bro. Oh. Si Brad Steve Rubio. Oh. Okay pre, panamilit na pre. Mamilit, mayong atong kuan sa padak-op, sa atong pag-ampo. Ikaw lead pre. Ako ilid. Oh, ikaw lead. Sige, mas may na ako ilid. Sige. May mag-ampo ta. Atong ibutang atong kaugalingon. Ito sa presensya sa atong labang makagagahon. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygong ug makagagahom namo nga amahan, daghang salamat Ginoo. Nining kagabhion ug nining kahigayunan nga imong gihatag kanamo karon nga kalampusan sa among gihimo karon bisan kami dili mga akos, dili mga angayan apan sanglit para man kini sa pagsangyaw sa maayong balita. Salamat Ginoo sa mga grasya ug mga panalangin nga gihatag nimo kanamo sa matag usa. Ay labi na gyud sagasa sa hangin, sa tubig, sa kinabuhi, sa kainayahan, sa kabaskog kahimsog sa among panglawas. Hinaot unta Ginoo nga ikaw sa kanunay magauban kanamo. Ilabi na gayud sa among panaw nga kami unta makalahutay ug makadangat kami ngadto sa gingharian sa amahan. Ginoo wala mi mahimo ug wala ka sa kining tanan. Amo kining ihalad kanimo, amo kining isalig patugyan kanimo pinaagi ni Kristo imong bugtong anak among Ginoo. Uban sa Espiritu Santo, Dios na usahan pod sa kahangturan, ug uban sa pagpangama sa among mahal nga inahan, ang among inahan sa kanunayng panabang, sa tanang mga santos, mga anghel sa kalangitan. Amen. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. May gabi sa tanan. Si Brad Danny Newton. Mayong gabi. Greetings from Cebu. Mayong gabi ni mo Brad Danny Newton. Usan is kauban nato ni diri ni sa una sa Bye-bye. Samis. Sunod. Okay, bye-bye. Mayong gabi. God bless.